na ay pipila ka mga laing sikta nga nagtuo sad ni Kristo pero puwerteng saway ni Maria. Sige yung panaway nya di gyud nila i-appeal si Maria sa atong history sa kaluwasan. Gipaphagid nila mao na nga kung magbutang ta og image sa mahal nga birhen, sawayon gyud ta. Kamo saman gisaway sad mo ana, musugot mog sawayon nang di man mo mutingog. Nakadaig mo ni Maria. Ngigagod. Giyon sa man ninyo pagdaig si Maria, parihas pagdaig ni Isabel karon. Si Isabel giingon diri sa Biblia na puno sa Espiritu Santo. Nya kay napuno man sa Espiritu Santo, nakasulti siya atong maong mga pulong nga naa diha sa atong santos nga rosaryo kanang maghimaya ka Maria. Naa nas Biblia Lucas 1:39 to 45. Nya ang pagdaig ni Isabel tinukmod sa Espiritu Santo. Pasabot murag nagtudlo nato ang Holy Spirit nga ingna ani pagdaig si Maria. Nya ang nanindot kay diri nga proklamasyon nga niingon si Isabel, ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. So si Maria di ay inahan sa Ginoo. Mao nay gusto sa Espiritu Santo nga ang atong itawag ni Maria inahan sa Ginoo. Ingka unsaon man sa Ginoo nga mahimong anak ni Maria na si Maria gani gasigi magampo sa Ginoo. Nya unsa may inyong tubagan na? Ay ko ninyo tutuki. Unsaon man pagkainahan ni Maria sa Ginoo nga si Maria gani gasigi magampo sa Ginoo. Nya kaawahin na ni Maria nga natawo sa Ginoo, nya siya na noon mo'y nahimong inahan sa Ginoo. Ang tubag ana unsa man. So ang lungtad nganong si Maria nahimong inahan sa Ginoo mao kini. Ang Ginoo mo'y nagbuot nga pwede siyang ipanganak og tao. Wa nay lalis diha. Siya nagbuot kay siya may Ginoo. Nya niingon pa gyud si Kristo sa laing bahin sa kasulatan katubitang nagwali siya nya niingon dayon ang kaning mga tao nga nagtambong niya. Ang imong inahan o ang imong mga igsuon na asgawas gusto makig-istorya nimo. Nya ingon dayon si Jesus, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong igsuon, siya nga maminaw ug magtuman sa pulong sa akong amahan, mahimo na kong inahan, mahimo na kong igsuon. Mao na si Maria di ay modelo nato sa pagpaminaw ug pagtuman sa pulong sa Ginoo aron matao si Kristo dinhi nato. Mao na siya lungtad nga ang pagkainahan ni Maria ni Kristo dili lang sa pag-anak gikan sa iyang tiyan. Kausara to nahitabo, wa nay laing tawo nga manganak pag Ginoo kay espesyal nga gipili sa Ginoo si Maria nga moanak biologically. Pero pwede na tong pakatawhon ang Ginoo kadaghan sa tong kinabuhi kung maminaw ta unya magtuman sa pulong sa Ginoo. Nakaron kamo, gusto ba mong mahimong inahan ni Maria? Ni Maria, inahan ni Jesus? Gusto mo dili? Uy, tubag mo eh. Gusto. Kinsa to'y mahimong inahan ni Jesus? Ang maminaw o magtuman sa iyang mga pulong. Nya kamo, gusto mong mahimong inahan ni Jesus? Gusto. Dili. So dili mo gustong maminaw o magtuman sa iyang mga pulong. Unsa may gianhi din ninyo din heron? Maminaw. Congratulations. Nga hindi man mo mutingog.
kay di mo mutuman. Kaya usbo na kong pangutana, tagaan ta mong chance, kay basig nakatuog pa mo diya. Ang sabahan, gusto mong maminaw sa pulong sa Ginoo? Gusto. Tagsa-tagsaon gani nato. Nya, gusto mong mutuman? Gusto. Nituman na mo? Mituman. So, mauna ha. Daghan nato nagsigig debosyon ni Maria. Pero udi gyud ganahang mosunod sa pagkainahan ni Maria sa Ginoo. Nya unsa may mahitabo kung kita mahimong inahan sa Ginoo kana magsigi na tag paminaw, magsigig tuman sa sugo sa Ginoo, sama gyud ni Maria. Ang una gyung mahitabo, tanaw ha, si Maria nangandam og midali pag-adto sa balay ni Isabel. Unsa may iyang giadto dito? Laag-laag. Sama ana karong gibuhat sa kadaghanan nga gusto kayo og laag ngadto sa laing lugar. Dili to laag-laag ang iya. Porting layuas iyang gibaktas aron mo alagad sa iyang igagaw nga tiguang na kaayo na mabdos pagyud sa iyang panganay nga anak. Ikaw mo ba din hiyo? Si tinta na imong edad niya, mamabdos pa yung ka. Lisod eh. Muna, nag-midwife si Maria, kay batanon man siya, nag-midwife siya sa iyang igagaw nga si Isabel, nga namabdos, nga tiguang na. Sa ato pa, alagad. So, ang una yung mahitabo nato, kung mahimo natang inahan sa Ginoo, pasabot, ni ana nato ang Ginoo, mga lagad yun ta. Alagad yun. Dili ta magsigig panugo. Sa inyong balay, mailhana ninyo kung kinsa dihay na ay Ginoo. Nga naman, magsigi ginag-alagad. Kanang na ay demonyo, magsigi nagpanugo. Ano siya? May kamo karong nanimba din he. Unsa may naan ninyo ron? Ginoo o demonyo? Ginoo. Dito sa inyong balay, kusog mo alagad o kusog manugo? Kusog mga lagad. Timan ini ha, basta naa ka sa inyong balay, abisan sa opisina, apil na ning pare. Karon nagsigi kog panugo. Unsa may naan ako? Kamo sad no. Mao na siya. Bahala na. Pero unsa man ang panugo? Kana bang magpaka-senyorita, senyorito ka? Kana bang ang imong sugo para sa imong kaugalingon? Kana man kuha ana. Dada na ngayon ako. Kana kuha ana. Dada na ngayon ako. Kana bang murag gusto nimo nga ang imong kaugalingon maoy sundon, mao nay pasabot og panugo. Pero og duna kay buhaton nga paras katilingban, aron munindot ang katilingban, dili na panugo, alagad gyapon na. Sama pananglitan mo ingon, dong manglimpyo ta simbahan. Mo ana ang pare, panugo na dili. Pakigkuyog na sa pagpangalagad. Ato nang limpyuhan diyang mga electric fan kay hugaw na kay nagnaong. Ato nang limpyuhan ang mga bangko. Kanang moingon ang pare, kamuha ang inyong mga basura ayaw ilabay dinhi bisan asa lang didto sa basurahan. Unya atong isegregate malata og di malata. Panugo na dili. Tudlo na aron mga lagad tas katilingban. Pero moingon ang pare, dakuan ang inyong kolekta kay ipalit na nakog sakyanan. Og di mo muhog sa kolekta, di na ko mumisa kay alkansi ko aning misaha. Unsa man na siya? Para na nasa akong kaugalingon. Unya, unsa man na? Mauna na ang yawanon. Kana bang himuon nato ang atong isig katao nga instrumento aron malipay ta. Muna kanang asawa nga magsigig panugo sa bana, yawanon na. Kana sang bana nga magsigi sag panugo sa asawa, yawanon gyapon na. Nya kumusta mamong mga asawa rong ni adinhi? Diyos noon mo, yawanon. Kusga inyong tingog. Ang di mo tingog, yawanon. Sige. Unsa man mo, Diyos noon, yawanon. Diyos nun. Di mo manugo sa inyong bana. Dili. Hala, ato na sang patingogon ang mga bana. Kamong mga banang ni adinhi, karon unsa man mo, Diyos noon, yawanon. Diyos noon. Di mo manugo sa inyong asawa. Dili usahay. Usahay, ayawanon mo.
Kana sang mga ginikanan nga magsigig alagad sa mga anak gikan sa pagmabdos hangtod gyud inig kadako Dios no na. Kanang mga ginikanan nga moalagad las bata basta gamay pa inig kadako mangusi na, manglatos na, yawan o na. Karon, kumusta man mo mga ginikanan ni adini? Dios non mo ngadto sa inyong mga anak o yawan on? Kana bang may kaing mo ana-ana sa mga anak ba gamay pa kugos-kugoson dayon unya yana kuanan jud sa tabunan jud kay para dili makuan langaw nya ikaw isayaw-sayaw jud pero inig sugod naglakaw-lakaw sa bata hapak na ana kana mga yawan ona inig sugod unsay sugod nimong gibuhat sa imong anak sama ni Maria giunsan niya pagmahal si Kristo sa iya pangtiyan giunsan niya pagmahal si Kristo niadtong masusupa katong di pa kalakaw maura ang iyang pagmahal ni Kristo hangtod gyud didto sa cross wa gyud si Maria manugo ni Kristo si Kristo pay nanugo ni Maria kay kanang anak dihas pamilya sultihan ta lang gyud mo ang anak maogid na master. Ang ginikanan, maoy servant. Timan gina ninyo. Balihon gay na nga role, magkagubot ginang inyong balay. Kanus ay inyong balay, samok kayo, saba kayo. Kung ang ginikanan, maunay master. Oh. Adi mo mo to? Kanabang dunay magsigig hilak, magsigig yaw-yaw, saba kayo, magsigig pisti kang animala ka, animal kang gahi ka ko, madlungon ka. Kanus amo na mahitabo. Kung ang gidikanan, magtubag-tubag na sa anak. Bito, inigingon nimo, dong eskwela, di lang ko eskwela ma. Nya imo din ang tubagon. Unsa? Di ka mo eskwela, mag-usik-usik kang animala kas gasto. Awa na. Nitubag naman ka, gubot na. Pero pag ingon sa imong anak, di lang kong eskwela ma. Sige, take care. Wa na, malinaw na. Unya. Kung sa may gusto niyo sa inyong balay, malinaw o gubot? Malinaw. Kana ding mo ingon ang inyong anak, ma, duwa ko sa posporo. Unsa? Sila ba nini mo itong balay? Yabag ka diya. Unsa man? Asa man kapuyo? Awa na, gubot na kayo. Hapak ko na nimo, inig dagko tos posporo, wa na, lunit nas dunggan. Ikaw ba, kabadlongon gud nimo, siga pabadlong. Ang duaan yung posporo, awa na, gubot na kay nas tanan. Pero, ay lang to bagay. Duwa ko posporo man siya. O sige, diri lang ari dong ha. Ay lang dito ha. Ana, hurot ng paliyo posporo. Pero wa masunog inyong balay kay man, diri lang ari dong, ay lang dito ha. Sige ma, kaning kandila ma, pwede ni idoslit sa tong bongbong. Ay, ayaw diya dong. Diri lang ari, karing di plato akong himuon ha. Diri na hotdan ng kandila, diri og kuan. Tanawa, di ba malinawon kay na? Kakuha mo? At timan na ba? Mao na si Maria, naminaw sa Ginoo. Nya unsa may gusto sa Ginoo niya? Servant. Sulugoon sa Dios. Naghatag sad siya og serbisyo sa iyang isig katao. Sulugoon man ko sa Ginoo, sulugoon sa kus akong isig katao nga mao ang images and likenesses of God. Sige kano. Lingi ako no nang imong tupad, practice ba ang na mualagad ko nimo. Sige. Sige na. Haron ba igabot sa inyong balay anad na mo. Alagad ko Ter, Brad, mualagad ko nimo. Sige, ingna, nya imo man ang banay ka, mualagad ko nimo. Ingna. Di ba moingon na imong bana ay kog badlonga mo adto ko sa kabit ha. Nya labhi tong sinina sa kong kabit kay daghan kadto dito ka mao manglaba. Nya imong buhaton. Buhata, bahalag magagas imong luha, iapil na diha imong gikuso-kuso, total tinaw man na imong luha. Ana. Di ra na mabuling ang sinina sa iyang kabit. Nya labi mayo o tawag nindot. Ana, nya ihatag ato home delivery. Mingon ni kaday, dana imong sinina, nabuling man na pag bagnos-bagnos ninyo ato masang adlaw. Ana. Nga pataka masagya kayaka dito atong mga kakahuyan. Dito man sila nagkinabitay. O di nabuling, labi. Ana, hatag dito, agas imong luha. Pero pag agas sa imong luha, malipayon imong kasing-kasing.
Nga naman, ang taong kusog mo alagad, lipayon sa Ginoo. Mao na kasagaran gyud mga tao nga nahigugmas pagpangalagad, malipayon ginagnaom. Tanawa, ang mga naong sa di mo alagad, kusmuron, nagwali ang usa, no? Na di mo alagad. Tanawa ning kusog kay mo alagad. Sige, smile. Tanawa mga lektor nga mo alagad sad, smiling. Tanawa ang choir nga mo alagad. Baka ni sila magyaw-yaw sa pare, no? Smiling po na. Sikreto lang pa. Ikaduha, ang mahitabo kung ang Ginoo na nato, muulpot sa kalipay ang kasing-kasing sa atong isig katao. Muna pag-adto ni Maria ni Isabel, purti niyang lipaya, hastang bata sod sa iyang tiyan, ni ulpot sa kalipay. Lain na po din akong assignment ninyo. Pakaliti kunog lingi inang imong tupad, og maulpot bakas kalipay. Or maulpot kas kahadlok. Sige ganon. Ang naong ba? Si Maria, wabiyay kon. Ang iya lang presensya, nakapaulpot na sa kalipay. Nya karon iniguli ninyo sa inyong balay. Tanawa kuno tong nahibilin dito. Katubang tuaron nga puyos niyong balay, nahibilin, wa manimba. Sige lagligid-ligid. Tanawa kuno igabot nimo og muulpot was kalipay or muulpot sa kahadlok. Kay giimo da yung ikasab-an. Mo na ugnay Ginoo nato, mga lagad man kita. Kanang mualagad data sa ato isig katao, malipay gina atong isig katao. Mao bitaw dinhi sa atong simbahan, wa ta kaila kining mga donors nato ug benefactors nangalagad ni nato. Ang ilang ginagmayng sobras kwarta na gani uban dili gyud sobra, ilang i-donate dire. Mao na nga lipay kay ta. Magtan-aw taro sa atong simbahan, lipay kay ta, muulpot tas kalipay. Dili masukod ang atong kalipay nganong naingon ani ni kanindot nga pandemic man taron tungod sa nangalagad nato na ay Ginoos kinabuhi. Mao na ato na sang pakpakan ng atong benefactors ug donors, bahalag hain na sila gikan. Salamat kaayo. Di gini maingon ani og pananglitag wap sila mga lagad nato. No. Nagitaroy gibaligya nga 1,000 ka slots. Ambot og naka-appeal na ba mo? Ini ka kanis Father no pakonsensya na sa. Tanawa. Sa pagkakaroon niabot nag 420 kabuok ang nahalin. Kadako na ana. Dili mo malipay, pakpak sa tayo. Ang kuwang na lang 580. Sa una, isayonan ka anak, kadaghan anang nahalin, niya tag 3,000 guning usa ni. 420 na ka 3,000. Niya kalisod arong panahon na tungod kay naa silay gugmas pagpangalagad. Niya kay na may gugmas pagpangalagad, nangalipay ta. Nangalipay. Atos tingir gud nyo iguli, ay nagyan mong panugo sa inyong mga anak. Kanang gahigda ni mong anak, pa-electric fan ni. Ana, aron mas malipay maayo. Nya og pananglitag mubangon na ang dami na daag pagkaon. Kay kanira bang mga tao nga medyo may pagkatapulan, dagko sa nagkaon. Na ang dami na daag pagkaon. Nya inigumanyag kaon, ikay manghugas. Ana. Nindot kay na. Unsa may bation si mong anak? Ang naong anak malipayon. Nya so gud nagduwag computer. Sige, tagaay siya budget para sa computer. Mga wifi, mga load, inana, tagaay siya. Malipayon kaya na. Nga ay gyug yaw-yawe, nga imo na sang palitag snacks. Ana. Saan? Okay ninyo? Maginikanan? Ana yun, alagad yun. Hangtod yun ang inyong anak, din agi nakamaong mo trabaho. Nya sa sige ni mong alagad niya, masakit mangyog ka. Masakit ka eh. Ikasakit na nimo, di nakakabangon, ang imong anak, mangita na nimo. Paglungag naman, kadi madagbangon dong. Siya magutom na kay ko. Sus, dong, di yun makaya dong, matumbag yun ko. Ako, ako dalay tudloy ibaw, ako dalay lungag. Nga naman na, kay dako, nagkaon. Di mo na dong, ing na lang ani pagsugo dong ha, ana, dagsigtog dagan nimo, hangtod makaluto gito.
nya ikaluto na, kaon na to siya dito, siya ma, ikaw mo kaon kay, say patilaw ako no tagamay dong, ikaon nimo, bisag way lami, dayga lang sa siya na, kamaon na jud kang muluto dong, malipay ang nagdaygon, ini kaayo na nimo, din ana magpapuli, oy, sige na nagluto. Di ba na, kugihan na kay, di na namuduag computer, hangtod na nas imo nagyong ubang buhaton sa balay, sigihan na nimo dag, kamaon day ka ani dong, ya 20 na edad, walang yapon mahumas grade 6. Kaya pati matapulan na. Iguman anay siya, unsa ka maog mo eskwela kung balik, no? Eskwela balik, 20 edad. Take na yung ALS. Uy, naditso mag-college. Kugihan naman kayo mo eskwela. Pag abot sa college, kuha day kurso nga, associate, marine, engineering, human, sakay day barko, pagka 26, awa na sakay nagbarko, sige nakagdawat og allotment, nakapamabay pa dito. Awa buota naman, liwat naman nimo. Pasabot, dunay kalambuan nga mahitabo sa kinabuhi sa tao nga atong alagaran. Kita dinhi, ako na humble down ko tungod ani ato mga donors and benefactors. Nya tungod ni ining maong pagka humble nako nga mura kog di ko kasabot ba nga grabe jud kay sila. Nakat-on sad ko nga di na ko magsigpangita anang mga kwarta kana mga stipend, di na ko mangita. Ako na lang sang ihatag akong stipend para mo apil pug ko pamalit ani. Una nga malipay pug ko kada semana ini kwintas akong stipend, dako-dako sa kog mapalit di ay nga mga kuan kanini ang slots nato. O de bayad sa ko, palit sa kog ako maingon ko og malangit ning nagdonor dinhi. Ako nga nagsigig yaka diri, di ko malangit. Nya naman ko stipend tungod ani akong pagsigig barog-barog dinhi dupa-dupa. Naam ni stipend, ako lang sang ipalit. Ko man mo sige manindog na lang ta.